Naidagan lang pabuto. Nagpabuto nila Nga nagtubig. Piccolo. Sweeties, piccolo. Lain ba sa piccolo? Naka na mo na triangle. Oh, mo ni triangle. Triangle. Tagtologies rin. Triangle. Hadlo ko ana. Iga buto sim kamot. Di, aso gunitan. Do sila na dabdagan. Kuan ba kanang katol. Kuan ka katol kita nimo. Para sigurado. Kani pero nindot po ni ma'am. Unsa man na? Sama siya. Whistle ni mo whistle niya isa mo butong. Whistle. Whistle ko no ra Whistle siya. Daghan na Di ganahan mo kanang pang fountain. 550 amo na iya tawag 450 na lang. 450 na lang kani siya o 100. Daghan na fountain Kani wala sa pudi. Ibira kit mamangusok wit. Hinga na rapod na. Adi mo Anang mulupad na. mulupad pod. Nagsingko ra. Daghan na nanindag mga pabuto dari. Aw, wala na dugal na sa napisa na. Kini pila ni? Tag 20. Kana pa si mong anak gamay. Badzi? Di lagi na makapasok. Di magana raman ka. Sige ni. Okay, sige. Pilan lang mas Ilia. Pakapin. 5 star. Naipakapin. Pakapin para Apo ra na tanan. Okay, sige. Dito makakota lagi mga tao ron. Kana wala na. Sige na ko. Yan na, ipakapin na ni. Salamat. nanay 5 pakapin na naman. Diyo siya sa Abog tong mga jatot dadtos bahay. Abog sa mga jatot. Salamat ka. Okay. Taon niya. Dala. Naganzud. Padoong dagat. Li na mi, dapat tarutot. Guys, majong adlaw na tang tanan. Dasti Marilo guys, kamera nabili na rin katuan na ning uli na kamong isa kakauban, si Vicky. Ja, ang si Kuya Gael paduong na sila dari. Dengan silang Ate Monica kay Thomas Ate ning ulis Alicia. Ja, dadan si Kuya Gael ari mi dari mag New Year sa ila. Ja, la din na mo mahanda guys unja. Oh, di ah. Orang lagi aka tong bingka bejag. Oh, rabi ka nag agliki tanawa guys. Liki pa injo wadi ni wadito. Grabe ni maliki ah. Grabe din siguro ring misis nagbuhat. Na guys, grabe din nagkaabujag. Sulit lagi mong 35 pesos. Gada pa suman nga bulanghoy. Aran lipat sa Kuya Kin guys kay nas Kuya Gael ladang ati. Si Loy og si Bugard. Uy. Ano digna ang lipay Aran ni jang lipat sa kana isang kuya. Nadara ka jud guys. Gusto tabangan. Tani pa dyan na isang kuya. Yehey! Nas Kuya Gael bot. Si Loy og si Bugard. Ano man sila ma? Das duiro. Padung na sila nga re. Yes, si ate. Bo, marami ka ng kalaro. Daghan na kay kedua. Pag ginugulo daw sila, susuntukin daw nila ako. Hoy, tingnan mo ta. Asa man Padung na sila guys. Nadadong ate. Takap na. Ha? Kanina Apoy din sila magama. Kanina itong pagdating. Padung na sila sa Kuya Gael. Wag Eh. Wag man na may pikulo. Oo, ay pabutuon sa. Naran ni pa dyan tao sa mga manghod. Yehe, salamat sa Ginoo kay ning uban ning taon. Himala kay ganhang buntag nagchat ha ma. Sunduan ako ng si Ja. Ja mo tong reply sa papaging na nga padengan na lamang ate. Kaya ron di magdubli pa masahi. Nana sila sa duiro. Salamat ka Lord. Sa doon. Complete ka dyan taga May sisunod sa doon ko. hagna. Nya Garcia. Bye, balik mo na yung side doon. Bye. Bye. Aray pa ko yakin kin. Karain ka. Santay mo na da. Karain din. Anak ng kuya. Yay! Lipay mo sila. Lipat sa nila ng kuya. Naman Mang magpabuto Mingaw. kami dan ha. Pabuto man di ay. Pikulo. Nagagway dyan mong piccolo. May Now, kwitis. Matubangkin kin, papalit ko ng saksiwitis. Namulat may kaya kin guys, kaya mapapalit ko ng saksiwitis. Kuyaw. Pabuto. Pabuto. Sa atin mga sana sila nasagna. Wala, lagi. Duwiro na lagi. Sunod lagi sa tayo. Na. Ana. Lagi. Sunod na. Garcia nya Valencia na. Anas. Asa? Garcia. Si ate may kauban nila mohunang natudad to. Automatic na tumhunang. Diyan mapasan. Hay pasin pa man mo rin naman nila. O sila katod. Na sila sa anas ate. Ate. Ate Monica. Ay.
siya nagbas na. Na-airplane sila. Nalipasan ko ya Ken. Kay may kauban magsi tutumbling tong dagat. Mas loy-loy. Nahloy-loy og si Bogard. Maso kay gitugdan tugtan na gid ang duha ka amigo. Loy-loy og si Bogard. Kasi, Diyan na. Ipalaman na nga among tangad nga among sinikmoy datos unahan. Sinikmoy, ha? Nagkasugan palaman. Tiyaw. Palami. Wow, diyan na guys. Diyan na guys. Ang glitson nga og chicken. Karena ka uy bugag. Ano mo? Oh, ang mata mo namang nasuko. Abito ron sa kuwas sang mata. Nalagan ka na. Minsan bantay ka na unza. Ko agad sa bitaw ni Za tanawa. Ta mo? boy. Grabe pagka papaga. Binuangan ko na sila Kuya Gael guys, iling abot. Pagkun dari sagdanan. Pagkun ka dari bunbun sa makaligo. O pag-abril pa pampuon sa kuno. Spaghetti po may guys. Yeah. May hotdog, di ay kiniling. May spaghetti meron. Yeah. May spaghetti henron. Muna gamitan tino, kare. Amante. Ay man na. Ay, may pala salad. Magmakaroni salad ay mi guys. Guys, para sa mga macaroni salad. Mayonnaise, di ay. Tudis. All-purpose cream. Durin. O cheese. Kanara may mong gamit. Para sa mga macaroni salad. Yan na guys, nagikuha ang sabaw. Hampatuon. Nagubag isang tarutot. Gitagsaan man silang tarutot gasag mga bata. Ag ija hagi upirahan ag ija, gubag ija. Ayan, sira yung sayo. Agi mo kem, hamay mo tarutot. Ay, insa na to gamita ha. Gabi? Ag kaya siya naguba na kay ija man giupirahan mo na diha. Mauna. Siguro dyan. Isang gig. Ano kaya itong bakit buto no? Pwede ra na kulihag si Lupinya. Lad, yan nagkagal nakabuhi. Ha? Haman. Lagi na. Nagkabuhi gagang. Hindi mo mag-isa. Ala, nigawas na pud. Hindi gamay. Ala, ginuko. Mong ganin na sa CR! Na. Mama na siguro ay. Basig na buslot na ya. Hindi mo na-inbox siya. Napaganida ko diha. Abi TV. Ay, buwan pa. All purpose cream. Nalagay sana ihalo ring among prutas. Ang abri na. Sakto, abri pa. Bunting nga pa. Yan. Favorite ng mga nabitison. Esa. Esang ihalo. Sige, bubo na yan. Anja. Hani. Na. Yes. Mga ni batang guys. Hey, ice. Ang sumay batang ni. Condense, butangan pa na condense. Ay. Mayonnaise. Dinaisan. Ha? Dinaisan. Hindi, isa dress rape. Pick up pa, napanisod pa. Ansa pa? Pwede di kagbuk eh. Pwede kagbutan. Kabrigan eh. Namuhat ko ba mag-abril guys kay kung naglisod si Abris ka ng kuan nga na, abridor. Dali ra mong na kadyo kay imo ra man nga kuan na nga suon. Sige, halo na yan. Condense. Yan na guys. Ngami yaman mo kanirayan kan ng gabi eh. Kanira yung kanan. Tiaw. Hindi na ka mukha na itong to ah. Paano itong mukha rin? Karay ko rin ha. Da, mayonnaise. Yapa. Si Jay magmutang guys. Excited ako na sila sa Kuya Gail. Kari pa head just Sa manok ate. ya. Kari gatas. Halo-halo na guys. Kuminganda ni. Macaroni salad. Ini halo-halo pa ni. Macaroni salad na. Mala sa tawa guys, macaroni salad. Sunod. Masang halo rin guys, kawa halo ang papag-abril. Mahalo sa mga busing. Lihid. Yan na guys, ang mga macaroni salad. Wow, lamiya uy. Kargado jud og kuan ba? Kargado jud og
Sagol. Kasi takang na. Litsong baboy. Litsong us baboy o chicken. Litsonon pa di ay. Dana, takang na mo. Ada na guys. Wow. Freezer ang bugno. Maninibutang sa freezer ni amang macaroni salad. Dami dari guys, kaya namin ipaabot. Nagpaabot Miss Ban, nga mo labay. Van kay Ang sa may sir to me? 3831. Isa? 3831. 3831. UV Express. 3831 number. UV Express. Pero kay Bao lagi itong ano dyan muna. Munisipyo sa Malaysia. 3831. Mapaaboton na rin guys. Kay isa may mga sir to. Ano to? Crab meat ron to? Crab meat. Okay, crab meat. Lampuhan na sa sang Naomi. Mura na sa kuda ng naugiring. Mistisan. Sunod adlaw Sudo na. itiim lagi. Wa na nahutlan. Dan Hala nahudtan nagsudares itiim guys dari sa Valencia. Grabe. Uy, naghana dyan rin nag-withdraw. Sugod paghapon ar naghana ka adyo. Karon nahurot agsud na limas. Magbatang uban-uban na di yung pabilin. Ada kang gamba, ihatag ni mo ate Amy. Sana. Gamba. Nari man sana mo upog dahon ah. May buwak bitaw, kag may kasug dahon. Sa kanin buwak kami. No, utot. utot. Di nga ni utot-utot. Utot-utot ko no guys. Di ni utot-utot ni. Tanawa ko na lang Van. Aman. Adi wala may UV Express ang atibangan di na mao. UB Express agoan. Wa pa. Wa pa mo abot guys. Batang di bahamu zeu. Apa magamang gihuwat guys. Paabot pag ko nila Kuya Gael guys. Kaya na naman sila hagna na sila. Uban silang Ate Monica. Mo pa sila paaboton. Duha na yung magipaabot. Gikan og Alicia. Unsa gikan og Tagbilaran. So, dari pikas-pikas guys. Hanggang magi panghuwat. Dari pikas naghuwat Miss Ban. Dari pikas naghuwat minilas Kuya Gael. Guys, there ang daghana ka tong bangka-bangkaan no niya. Ano ni bangka-bangkaan guys kanina. Ano si Ja? Bangka-bangkaan. Tambaw ni si Jas kana bitong sugpaon guys. Kana bitong mag luwa og dugo. Uy, pasig sila na ri kuya, di ah. Pasig sila na nang heneng. Na kuya to. Sila lagi na ilhan ka ajo. Na Kuya Gael. Tapos ate. Tapos sila. Loy. Si Bugard. Si ayan na. Nasa sila ate. Oh, what's up? Tame. Para sila. Nana sila. Nana sila sa ate guys ya. Kaya ba ng ate sila sa kuya? Grabe sa mga body-body mi. Ito naman sa mga body-body mi. Yung mga bodyguard. Sa mga guys, kaya ba mo si Kuya Gal na isang bodyguard. Duha ka buo. Isang bodyguard ng buo. Tulo! Sa ate. Sa ate. Grabe sa ate. Si ate mo ilang bodyguardan. Tanawa. Grabe biga. Grabe yung mga bodyguard ni ate. Kuya okay, di kita katang atong kuan din. Agamang geon, amang katangan una wa nga wa ni abot. Sila ning abot dahil sa ate. Ya guys. Dia na sila sa ate. Yehe, das Kuya Gal boots. Ay si ate. Yan na sila. Atang miss ko an. Lukok tabang. Namigiat nga to. Udah na. Oh, mo na ba? Di ko mao. Ha? Di. Yehe. Das Bugard. Kuya Gal boots. Matik-tik ko. Sila sa ate, dia guys. Sila rin what na to. Ano mo? Nabili na sila sa karaan. Kuya, kuya. Wala na may tayo. Yan na sila. Kamusta man itong biyahe? Okay na. Enggak. Pila man nakabukon doon sa nina. Doon ipang ka. Pagsara ka buhok? Pagsara? Iyaw.
Yan si Kuya Gael. Si Loyloy, yung si Bugard. Di dyan mabugak na isang mga barkada. Ay, dagat wa. Wala, bahala magbuntag mo pangaligo. Dali ya. Masok kay ipagtugtan mo. Tugtay mo. Sana sama kasi mo lula. Wato ko sa balisa. Kay? Dagat. Ikaw pa, Loy? Ayun, kung paano ko an. Moban ka pa nila at yung natin pa rin isang. Isa. Yan, pa. Ikaw, baka na pa. Eh, danaga mo Kuya Gelbot. Ito, saan ito? Ibili na ito bag. Lagay niyo dyan. La, bahala, mga ligo na mo. Ano to? Ligo naman dagat sa likod. Dali ya. Yeah, so. Ito, nalipada. Yan na guys, tanang klases prutas di ah. Grabe. Ano yung paligi guys? Si wine guys di ah. Wow, walang naghanap ka adyo. Hindi, kasi mahubog dani sa timalo. Hindi ah. Nagsingis eh. Hindi ko na sa mahubog dani guys. At na ni ana isod sa rip, kaya mabugnaw. Na isod sa rip, kaya mabugnaw. Kaya pa sila sa ati, dato atang pa sila. Na pa sila giatangan. Hindi pa idzang kanang kasaba cake. Kung sa panang nasilawm, dala na. Dapat palihing ang mga prutas nga puro ligngin. Sa ang mga naong pudari kay puro lingin. Lingin tanan. Buto ko kakuan na nati. Asa isod sa rep pero mabugnaw. Dapat mga palihi na guys, mga ligngin. Dollars. Dollar coins. $100. Jada poy, uy, di apod. Dollars gyapon. Allah, dato na tanan eh. Kaya $100. Dapay ka. Dapay ham guys di ah. Oh. May ham, wow. May ham. Dapay. Hopya. Tikoy, laki tikoy, plain. Plain puti. Yara. Toy giatngan sila ate. Katong crabs. Katong crabs. Dapat guys, hopya. Wow, may supya oy. Ano na guys? Mura na maglukdog uling agad ang kanya. Yeah. Ano na guys? Wow, lumia oy. Lumia sa amang kuan oy. Dahil lechon manok. Ja, lechon o. Pakai naman yan mamaya ang hapunan daw. Puro sudan na kan ng saya. Ito makahubog tong wine. Lagi ligo lagi dadyo na ta. Grabe. Daw gamay baji Hinday. Ilia. To na kapakapa ng gamay baji Purma. Purma Ilia. Dara dapit na. Tas kuya, dito lagi gligos kuya Gael to si Bugard, si Loyloy, kuya Kinkin, si Yashi. O, ligo lagi dadyo na. Nalipada Awa, ligo lagi dadyo.